everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, Kadaugan. Dili sa badali sa pagtuol. Kay kanina, tungod kay may pipila ka mga sakop nila ni Bertie Cobra o ingon man ni Mr. Carpio. Ngawa masakti. O makikpinusilay pa. Ang bata kinagdag magkuha bata. Okay, let's move. Pagitaon ang bata, ingon man si Bertie Cobra. Move! Yes, sir. Ayaw pa kumpiyansa, RJ. Yes, sir. Ditong napita, ang kawan nagpasalipod niya ng cottage. Ako na may baw niya, sir. Kamanon ko siya. Okay, pagpantay ha, sir. Na siya ng napita. Mutabok kong kalit ditong napita. May kanay. Nakadive ko dito. Nakapasalipod ko. Sige ka lang! Ako na siya! Bullseye! Salay! Ikayon! Hatagan ko ka mo! Okay, ngayunan ka mo surrender! Kay kundi mahurot ka mong dahan! Surrender ka mo! Animal! Animal! Mga patingog o kini magatawa na. Dili yun ay kamong mo surrender. Was, huton ko kamong tanan. Doon sa nagyot. Magkasakyan ako sa motor. Musilong. Murag nakasabot sa mga kahintay. Wala siyang mahiyag. Doon na lang ko. Doon na lang ko sa motorsiklo na akong kasakyan. Dong? Nganong mihunong ka? Hindi ka makasolve mo. No enter. Nanang bantay. Unsa? Muhangyo ta. Okay. Inday, ayaw lang paghila ka. Doon na tayo tatay ni mo. Sir? Sir, pwede mo hangyo? Pasudla lang, miss sir. Gusto kong mahibawas sa kahimtang sa akong bana. Ano man na? No enter. Ay, dili makasod. No Yo, enter di ay. No enter. Ay, mga pulis ko nagbantay. Ug si Daymaris ni doon sa pulis. Ug murag ni hangyo. Mao ni ang daan pa doon sa sud gud sa Martiniano Beach Resort. No enter. Lagi no enter, lagi kay bawo ko. Naog ni kape. Kajot lang ka ha. Standby ka lang. Don't worry. Punang ko na akong ihatag nimo. Diyan ka lang ha. Dili masugot ang nagbantay. Uway pasudlon dito. Okay na, mahitabo, Daymaris. Di ko sila masugot nga doon ay musod. Ilabi na kung magpadayo ng encounter. Ginoo ko! Mga buto-buto! Mao ka na, Day. Padayon pa ang binakbakay sud sa beach. Huwag akong bana! Si RJ! Dili pa ka tumamatay si Bay RJ. Ginoo ko! Kalikayin taon sa kadautan ng akong bana. Maluwi ka, Diyos ko! Jesus, naara ang babae. Nagbuyod kini. My God, hagi ang pulso. Sir, RJ, sir, patay. Babae. Naglunang siyang dugo. Mukhang bata. Asa ang bata? Wa na ang bata, sir. Kinsay nagdaan sa bata. Sir,
Okay, men. Hasana seperti Cobra. Nakita ba ninyo? Wa, sir. Wa na makita sa mga pananglawa, sir. Dili ko magatugot nga makaikyas pa seperti Cobra. Pangitaan ninyo. Dakpa ninyo. Tanang tuwing. Apan kung musukol man kayo. Wes, panalip niyo sa pag-inyong kaugalingon. Don't assess sa kung atubangan. Dead or alive. Yes, sir. Yes, sir. Okay, move! Move! Huwag ikaw, Ajay. Sir. Sa kasakong saligan, ikaw mo'y akong sangunan nga masikop si Berting Cobra. Yes, sir. Importante nga masikop yung katong Berting Cobra. Kay usa siya sa ilang leader sa sindikato, Ajay. Yes, sir. Okay. Sapay kipabot mo. Lihok na. Okay. Diha ka na, sir. Ang babae. Sorry kayo. Pero naring kamot ko. Kutob sa kumay mo. Kipaning kamutan ko. Nga dili unta mo ang kimong kinabuhi. Apan na nagkalas kay. Naapil ka pa. Ang bata na lang. Asa na mo makita ang bata? Kung wa ang bata, o ingon man mausap makita, si Berting Cobra, managkauban ka mo, posible ka nga si Berting Cobra mao ang nagda sa bata. Siya ka. Hindi gagawin mga tao eh. Doon na gani kagubot, magtapok na noon. Ang pagkausisiro lang. Bisag ko'y mahimo, pero na nagtapok. Nagsige og lang taw. Ang pait og mataghapan sa mga bala. Aw, patay. Wa pa na ako makita si RJ, Rudy. Aw, paabot lang taday. Rudy, dunay patrol car nga nigawas gikan sa sud. Basin og naa si BRG diha. Padaplin ta. Nisinya sa pulis. Padaplin nun ta. Wa si RJ. Ug ang mga karga, mga samaron ug patay. Kinuha ko. Dunay naka-uniforme. Ug doon na say wa mag-uniforme. Si RJ. Si RJ. Mangutan na ta silang kauban, day. Day, Maris, day. Rudy, unsa na? Wa pa nakagawa si Bay RG, day Maris. Wa pa. Tuwa pa sa sud. Gusto kong may bawa. Basta nugusan ni nahitabo niya. Di man lagi ta makasud. Bisan gyud sa akong tawag sa cellphone, dili na gyud siya motubag. Way makahuna-huna og gamit sa cellphone, day. Kung naa ka sa bilakbakay, day Maris. Rudy. Gisiksik na mo ang palibot, sir. Wa na mo ikita kadtong Berting Cobra. Unsa? Anugong? Anugong nga makasipot siya, Ajay. Oh, sir. Pero, asang posibleng exit nga nakagawa siya? Gilibutan na to, dili ba? Sir, doon ay pipila na to ka mga kauban. Nga, sa imong gi-assign nga mga dapit. Nga sarang kalutsan. Na biktima, sir. Mao ba, Ajay? Oh, mao ka na, sir. Doon ay andar sa motorsiklo. Susiyaw na ko, sir. Diya ka na. Motorsiklo. To ami agi sa ilawom sa kalibunan, sa kalubihan. Wala lain. Tigal si Berting Cobra ka to. Ajay, kinsa ang sakay? Sir, mo ikong pagto na si Berting Cobra ka to, sir. Ipagukod na to sa itong mga patrol cars. Magdali ko, sir. Gamiton ko sa mga itong motorsiklo sa pagkukod niya. Okay, buhata ka na sa labing madali, Ajay. Dakpa si Berting Cobra. Yes, sir. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.